Unang pintig, unang tibok, habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimbing sa unang pintig, unang tibok, habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimbing sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim, ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsisikap.
Mass intentions for 3 p.m. Mass petitions for the healing and speedy recovery of Father George Militante, Trinidad Dacuba, Arnold Piner, Jacinta Patalinghog, Mr. Salvador Macaping, Mark Boqueron, Nonoy and Bernadette Erizare. Deliverance and conversion of Roger Chai, Jessa Cristel, and Fitz. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Tising family, Miss J, Rebecca Pacanya, Floria family and Calendario family, Rachel, Ruela and family, Pablo Tabasa family, and Miss J. Birthday of Sofia Llamedo, Lito Macaweli, and Harvey Macawili, and Annalyn Margalio. 27th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Pedro and Shirley Ordeniza. Mass souls, January, Felicidad, Buenaventura, Kenneth and April, Jose, Jesusa, Melchor, Ralph, Nesitas, Aniano, Candida Yonko, Primo Yonko, Primitiva Piamonte, Michael Moralde, Ladislao Impilis, Gaudiaso, Priscilla, Jairo Omuso, Dante Inigo, Atimia Marikit, Felicidad Casililio, Felix Casinilio, Flordina Pranida, Raymond Marabiles, Erlinda Marabiles, Vidal Amorado, Vidala Amorado, Alan Amorado, Santiago Amorado, Dorotea, Bebe, Romeo, Senyor Maricho, Felipe Senyor, Dirsiang, Sergio, Danilo, Nestor, Rosalina, Alodia, Sofia, Paquito, Candida, Daniel Senyor, Daniel Jr., Muming, Biani, Natalia Yu Sikuya, Beatriz Romualda, Sabas, Marcelina, Felix, Magdalena, Erenio, Jose, Pedro, Emiliana, Justina, Cusmiana, Cirilo, Antonina, George, Latinam, Aida, Felipe, Bienvenido, Vendo, Prima, Pilar, Rustica, Erenio, Anastasio, Bertilia, Carmen, Rosario, Menilo, Deborah, Pinegrina, Agripina, Hinvin Calendario, Antonio Floria, Crisanto Calisang Jr. and Sr., Sotero Generosa, Lucio, Hukami, Elena, Marshall, Inocencia, Candido, Elisa, Pablo, and Iluminado Pablo, Catalina Pablo, Julian Cotillar, Apollonia Cotillar, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Distua, Baldomer Nadal Jr., Antonio Iala, Esperanza, Jose, Isabel, Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa Agustin, Catalino, Inmaculada, Iluminado,
Herminia Borja, Omi Cruz, Poncionita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano. 32nd birthday of the late Earl Hardin, and all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog Manindog, Palihog Manglingkod, Palihog Manindog,
pusmo. Ipili kita nga katawhan, halaran na siya. Awitan tang Ginoo, tugtugan tang atong hari. Isang yaw tanging gugma, may gunta ang Ginoo. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsoon maginusol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw ang ipadala, aron pag-ayos sa mga mahinusulong Ginoo, kaluy kami. Ikaw ang ianhi, aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tusan, aron pag-alama alang kanamo. Ginoo, kaluy Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Gadait sa iyang mga tao, tingin sa yuta. Ginong Diyos ang itong hari, Diyos sa mahal. Magkakagahon sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagpasalamat kami kanimo. Nagatay kami kanimo tungod sa iyong himaya, tungod sa iyong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, untong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan,
sa Diyos Amahan. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, sa mga mahan, tanawa kami nga may gugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nga naha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo. Busa ikaw, o tao, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, maoy imong isulti kanila, agig pasidaan. Kung moingon ako sa usa ka tawong daotan, mamatay kagayod. Ug unya, wala mo siya pasidani sa pagbiya sa daotan niyang buhat. Mamatay siya nga makasasala. Apan ikaw, ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kun gipasidan-an mo ang makasasala sa pagbiya sa daotan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda. Mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Tubag. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Tubag. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios o kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Tubag. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigaha ang inyong mga kasing-kasing sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa didto sa kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Tubag. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ayaw pagapo sa utang,
gawa sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nagingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan og uban pa, naglangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo, dili gayud makaako paghimog daotan sa iyang isigkatawo. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo adtua siya o pakit-a siya sa iyang sayop, apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buwis. Ubo sa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Kung inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atuan sa langit. Kay kung may duha kung tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Maayong hapon kanyong tanan. One time dahi nangutanan ako, aning maong pangutana, ingon siya, Father, if nahi usa ka transgender, let's say kanang lalaki siya, sa iyang gipakataw siya nga lalaki, nya babae na kayo og porma karon, or kanang lalaki nga nagpa-sex change, nya wala ka kaila sa iyang ngalan, unsaon man nimo siya pag-address? Unsa may tawag nimo niya? Miss or by? Ma'am ba o sir? Or sis ba o brad? Asa man ani ang imong pilion? Mao to ang pangutana. Well, makaigsuonan, kung gusto ta nga safe ang atong tubag, nga atong buhaton, kanang wala tay ma-offend nga tao, nga di na to siya ma-offend, mangutana ta sa iyang ngalan, aron maoy atong gamiton sa pag-address niya. Anyat sa atong pagbuhat niya na, we are not actually dealing with the real issue. Kay the way I see it, the real issue behind is whether babae ba siya o laki. Kay bisan pod og ang ngalan niya ang imong gamiton, pwede man gihapon nga ang iyang ngalan is binabay na. Okay, naka-decide siya nga mao na ang iyang name. Bisan kung siya gipakatao na lalaki.
And so the real question is, babae ba siya o laki? Of course, if dili ta gusto, again, na ma-offended siya, ato siyang i-address as ma'am or miss or sis kung ganahan mo, ana. And yet, if we are to be faithful sa atong convictions, isip mga Kristiyanos, if we are to be faithful sa mga pagtulon-an ni Kristo, then in the same spirit of freedom that many of us invoke today, we must be willing to say, in the context of charity, we must be willing to say that which we believe to be true. O kini atong buhaton perhaps not only para ni atong tawhana, kundi para sa mga tao sa atoang community. Sa mga tao nga nagkinahanglan or kinahanglan nga makadungog sa kamatuoran aron sila magiyahan sa insakto. Kay kung unsa ra bay, no, I mean in general, no, ang usa ka butang, no, even if sayop siya, pero mo nay pirmi natong makita, pwede na siyang mahimong insakto para nato, even if kanang butanga sayop. Mga kaigsuonan, going beyond this particular example to the more general message of our readings today, atong ma-realize sa unang pagbasa nga ang pagsulti sa kamatuoran dili lang di ay atong katungod as free citizens, no? Ang pagsulti sa kamatuoran dili lang atong katungod as free citizens, kundi ato usab nga responsibility as Christians. Dili lang katungod, kundi ato usab nga responsibilidad. Kay sa ato pang nabatian sa atong first reading, ang Ginoo nag-ingon, kung wala mo siya pasidani sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasasala. Apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Kita'y paninglan. Apan kung gipasidan mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. And so sa katapusan sa atong kinabuhi, pangutan-on dayta sa Ginoo, kung ato bang gipasidan-an ang atong mga kaigsuonan, and of course always in a charitable and non-judgmental way, o ato lang ba hinuon silang gipasagdan. Mga kaigsuonan, gusto na ko nga klarohon og maayo, ha? I'm not saying atong i-judge ang mga tao kung sila adunay pipila ka binuhatan nga wala masubay sa Kristohanong pagtulunan. We are not in a position to judge others. And by the word judge, I mean to say nga wala tay katungod sa pag-condemn, wala tay katungod sa paghukom, wala tay katungod sa pagtamay sa uban. Kay kung ato sang tan-awon ang atong kaugalingon, kita mga makasasaman sadta. Og kung magpalabitas atong gibati, kung atong i-condemn ang ubang mga tao, atong mga kaigsuunan, kita usab pagahukman sa Dios. Tungod kay sa atong pagbuhat niini, dili man ang kaayo ang atong gihatagan og importansya, kundi ang pagdaot sa uban. Nevertheless, mga kaigsuunan, even if careful ta, still kitang tanan giawhag nga dili mahadlok sa pagsulti, labi na kun gikinahanglan sa unsay matuod og matarong, bisan pa man kun kita makasasala usab, bisan pa man kun kita pagadaoton sa uban. We state our convictions with charity, but let us remember that we have to state our convictions in the first place. Ug dili ta angay nga mahadlok. If dili mo tuo, then ilapod na nga choice. Labi na gyud kay they are primarily responsible sa ilang kinabuhi. Ug wala pud ta kahibalo sa ilang mga struggles, just as they also don't know our struggles. Nakikita na aman tay mga struggles. And yet, ang importante nga dili ta indifferent sa mga panghitabo sa atong palibot. Tungod kay ang tao nga adunay tinuod nga paghigugma sa iyang isikataw, siya dili magpabilin nga walay pakialam sa iyang palibot sa uban nga mga tao. Mga kaigsuonan, ang atong salmo responsoryo karong Dominguha nag-ingon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing kung kita makadungog sa tingog sa Dios. Now, nganong naa maning maong pahimangno
Nganong nagkinahanglan pamanta niining maong awhag. Well, kita nagkinahanglan niini tungod kay kahibawta nga dili sayon ang pagsunod sa tingog sa Dios. Dili sayon nga likayan ang pagpangawat, for example, sa mga tao nga naa sa posisyon o naglisod pod sila, no dili sayon. Dili sayon ang pag-avoid sa pagpangurakot. Dili sayon ang dili pagluib sa asawa, sa pamilya. Dili sayon ang dili pagdaot sa isig katawo ug uban pa mga butang nga dili iya sa Ginoo. Now, kasabutaan na kahibawta na usahay ang kabubuton sa Dios, lisod kaayo sundon. Usahay lisod kaayo pugngan ang pagbuhat ug sala. Anyat bisan pa man niini, bisan pa man kung nakasabuta kung unsa kini kalisod, kita giawhag gihapon sa pagsunod sa pulong sa Dios. O kita giawhag tungod kay ang pulong sa Dios mauman ang maghatod nato sa katarong. O as long as taning kamota sa pagsunod niini, kita makasalig sa tabang sa Dios. Siguro dili dayon moabot no, sa atong gi-expect nga panahon. Siguro dili sa paagi nga atong gi-expect pod. And yet makasalig ta nga kining maong tabang moabot nato nga dili gyud ta mapakyas sa atong pagsalig sa Dios. Makaigsunan atong pamalandungan kining mga pulong nga atong nabati karon. Ato usab nga iampo nga kita magpabiling ligon, madasigon sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Bisan pa man kung kita sa atong pagpaningkamot na sayop sa makadaghan nga higayon. Amen. Palihog manidlog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo, itang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katauhan, pinaagi sa iyang grasya gitigom kita ni Kristo diha sa iyang ngalan. Ang atong mga pagampo itugot gayud sa atong Amahan nga atuan sa langit. Tungod kay sayod man kita nga si Jesus ania sa atong taliwala. Busa moingon kita, Amahan patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan patalinghugi ang among mga pagampo. Nga mga sakop sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magalakaw diha sa kayusahan,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tahuron sa mga pangulo sa kanasuran ang mga tawhanong katungod ug likayan nila ang pagsumpo o pagsakit niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mga nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay mahinluan og maandam sa alang sa ilang walay katapusang pakig-uban kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, sa mga amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong katawhan, nga hiniusa sa mga pagpangaliupo nga gihimo ni Jesus, amo igsuon, among pari ug among hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Maigsoon, pagampo kamo, aron ang ako Palihog kainyong... manlingkod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kainyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Sa Ginoo ang sakrispisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw ug gugma himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga magkahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon,
ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog mangluhod. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mga espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawat na kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kami sa imong kamatayon, kung nagmagkala sa imong pagkabanhaw, Ginoong Jesus, lumalik ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, maghahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose mong obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, gang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga makan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magambo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-iniksunay. Sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy
palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuton nato ang mga usherates sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang yellow marking sa sawg alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot, at this moment, receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. O Lord my God, teach my heart where and how to seek you. Teach my heart where and how to find you. You are my God and my Lord, and I've never seen you. You've made me and remade me and bestowed on me all the good things I have. And still I do not know you. I have not done that for which I was made. Oh Lord my God, teach my heart where and how to seek you. Teach my heart where and how to find you. For I cannot see you unless you teach me, or find you unless you show yourself
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalan-on ug sa kinabuhi, kinanggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong paguli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Ug human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod ug sunda ang atong instructions sa mga ushers. Tanawa ang mga red markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.